Hi everyone, welcome to my channel. Guys, nara ko ang bodyguard. Opay pag human ako og laba. Wala pa na ako naarin sa akong kuning. Di na ko ni iyabo ang tubig kay may na lang ni among ibanwa sa CR kay way agas. Bakuha na ko ning banana kay ibanwa sa CR. May. Oh, para banwa sa CR oh. Awa di bots. Akong bots nga sa mukha. Bots awa. Awa kay bugat kay balde. Oh, bots awa. Apa diri ha? Kung magkuan ka may diri lang pagkuha may. Magkuan kog banwa sa CR guys kay nang laba ko guys, dagan akong gilabahan tura oh. Di na may init guys, kadali-dali kog laba. Banwa sa CR ning mga tubig. Aduy, Jesus. At diyan lang sa nang agoy. Diyan lang sa nang palanggana. Tay. Atong ikuan guys para mahawan diri guys. Para limpyo tan awon ba. Hawan. Para dako kay katulgan si Bots. Dako kay katulgan si Bots. Oh. Ara ang kuan ga oh sa bulingon ga butanganan. Ara si Bots guys oh. Hi Bots, igna hi guys. Ah. Butang na sa plato ang sabon ay unya na lang kay daghan patok sabon dito. Ang akong gipang laban ang herbal sa akong mama oh ko paniputol-putulhon ron. Nara guys, ang laba kog mga trapo kay nahurot namong trapo ihi ni Inday o mga trapo. Ilahang towel sa akong mga fur babies di ara. Oh, mga trapo. Nilabahan ako di ara. Apa diri? Oh, naara mga nilabahan. Apa jud diri? Oh, dagan kog gilaban guys. Napatay habol bedsheet. Na, panglabahan guys, apay habol diri guys. Oh. Tura. Kayalay. Ito ni ko ang tubig sayang kay manalan ning tulo sa ulan makakuan pa ni sa ihi nila. Then madto ko dito lang nanay kay magkuha kog herbal. Magkuha kog bayabas ug saban na kay mainom na kog sabay na. Sabay na. Bayabas saban na. Hi bots. Nya, kumusta bots? Okay na ka bots? Nami kayo tukon. Ato ko ilang nanay guys ako mga doggy. Hi dong. Oh, datogi na pud na ha. Ang mga taog. Dahon. Nanay, pahingi dahon nay ha. Thank you nay. Okay ra nay ay. Mag-inom kasi ako bayabas. Oo. Kay may dahon na naman siya, oh. Oh. Malakas kasi ulan. Asa man nay? Nagtanong ka okra nay? Asa basa? Eight, nine. Nay, dami ka sili dyan, nay. Nay, pahingi sili, nay. Kay lagay ko sa ginamos. Dini manuhik ang manok, nay. Kutuhikan no ka. Isog ikaron.
Na. Ha? Mutagay pa din na. Mutagay pa ka Pransya. Maog yun. Maning herbal kayo. Wag tang sakit na to ani. Walay kontra ning herbal. Mulian tani. Thank you, nanay. Ga o sili ga. Kiss be. Mukis din ni si Dodong nako ay. Wasa ko na ganito. Wasa ko biyabas. Pag ina na din natong bola kay mitras wa pa guys. Wa pa sulod imong tiyan. Kung banana mo paabot pa sa kuag sa oras sa mukaon nga ako. Unya pa ko mukaon. Ako problema glit ko mukaon guys kay ako diabetic siya na diabetic. Mangwa ko biyabas diri. Wala naman ni udlot ning bayabasa diri oy gipamutol manggod ni oh. Inta ni dapat putol kay herbal man ni. Four, 6, 18, 2, 6. Lami ke 2, 4, 6, 10. Asa? Magkatamnan din na grapes di ay. Siguro. Kasi na sa bukid nun nga kuan. Tagasagaran ang mga vlogger nga sikat sa bukid nun. Yung sa kuan, sa kawalan sa Isambali, pwede sila kayo, bugnaw na diha. Nagapit. Umuwi na sa pagdiyan. 2, 4, 2. Umahan sa Lourdes ba? Isambali na din na. Ano ba? Oo. Na guys, ang atong bayabas. Mag-inom na po ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ini ada kayak apa? Wala ito.
Buta ni sama mo deh. Ako kinasaliw ta oy. Mimpi na kayo sa oras. Problema. Akong takson guys para makahibalo ko guys og pila ka baso ang kani isa ka litro kay para dili na ko mag kuha na ni ako ang imno ng tubig. One. Two. 3. Og naa siya kapin guys. Diri taman de yang kapin oh. Anak. Ay nabilin usa. Kanala na apilon kay sayang man. Ay wala pa ta luto mamay. Wala pa, ano mo sa bola. Pag human ano 30 minutes kaon na din ka ning kani oras ay makapagbukas eh. Ito ba ko mag-rice? Kaya na yung pwede may kima. Dungog na sa kumpuan. Nagkuan na ta og bayabas guys. Akong sinina guys, dali ra kinauga ako na pong gisuot og balik. Yung harvest mo. Limpyo na atong terrace guys. Ayo kay ko nang limpyo diri ganina pagmatag din ako guys. Kani akong giunag limpyo guys kay akong mga iro bagong naligo para dili matumban-tumban ang ihi. Di sila manimaho. Limpyo na kay kong terrace. Akong miyaw-miyaw, ngano man ni inyong plato. Oh, nalibang na pod mo. Hawa di abot. Hawa, wala na sulod ba? Oh, ay sulod, ay sulod. Ay, butangan din ako ng tubig. Eh, manginom na sila tubig. Wak-sawak. Awara ko di abot sa mukha. Ginan. Akong kawo eh. Oh, water ah. Water. Awa guys. Gana siya inaniyon guys. Giduyan-duyan. Awi ka mambo. Awi ka mambo. Enggak. Araga. Tiguang na daw kaing si daddy. Lagi, pagpuyo na. Lagi mo siya, kway? So siguro na ito ko Andres mga grips, no? Ay, oh. Pure jud. May ana, oy. Pure jud nga kuan ang grapes. Ang grapes na sobra ag kaon may kay mahubog ka. Ano ba? Naa, oy. Inom sa kugola. My blotter net. Yes, kay mo man nakatugan ning isagol sa tapay may nga katong murag bato nga lingin mo man to. Ito na may kasukar lah. Kami na. Dagan gyud siya nahibaw ano? Gamay ra yang asukar. Pait kinaigon man ana ga ba? Ano eh? May utang sabaw. Sabit.
Grapes juice, gano'n na. Siguro. Juice na may kabanti. Tanamig vlog guys ha, kang Joseph. Kay nag-diet man ta guys, natay boiled egg. Boiled, magkaon sila saging kay mura magigutom na kung tiyan. Imnan. Ay. Guys, kauntag saging guys. Wala. Gamay na lang akong saging guys. Hmm? Si Dodong guys, kusog kini mukaon og saging. Si Dodong og si bot kusog kini sa muka og saging guys. Saging at tundan. Hatag bots ka oh. Bots dira ga. Wala, siguro. Kauntag saging ga oh. Pagka og saging. Mana, mana. Mana, mana. Pasas no. Wait, din mo pasas ni. Ya, pasas no. Ang kana iyang kuan. Wala di tibo. Tunga ang tunga. Tibo oh. Yung gibulat, yung siya, puro pasas. O ba? Wala na makagwapa. Ay. Makagwapa ng pasas, makabright. After 6 months, no? Nahin mo ng pasas. Hindi lang, yun lang. Ang red wine. Oo. 6 months na dahil. Muntik mo tugod. Ibalik mo po siguro sa laing grapon. Ako, saan niya? Ang sobra sa kong mga dugi-dogs guys na ara. Balikan na sa kong mga memeng hantol mahurot. Ilabay na to ni ang kuan sa pan sa ikan daw. Walay langaw. Ang vocal na ang ako ang bayabas. Kuhaan dito na ko ang kuan guys ang lawas sa malunggay kaya ko ang putol-putulon kay para sa kong motherland. Unya dal una mo. Wa. No more banana, no more hurot na. Dara guys, putol-putulon ako ni kay dal una mo ni dito unya. Ato may boarding house ron guys kay Sabado manglimpyo mi dito kay kagahapon ako tong panglimpyuan ng basura dito kay parte ng punong agas kay wala namang gulaing mutabang ni Motherland dito guys. Labaw na akong magulang na busy na pud kay naninda na. Mo tong minggani nakalili ko dito gahapon sa boarding house. Ako na lang pong gipanguha ang mga basura kay ug dito na ko kuha si Motherland na pimukuha ato niya. Si Motherland ra ba galaing raos ato gasakit ang dughan. Ano lang. Ano guys, putol-putulo na naan ako putol-putol guys oh. Kay tambal ni guys. Ano guys oh. Untiyan ni mami, klaro kayo. Na guys. Dayon, ibalik na diri kay di makita tong ulo. Tiyan mo nakita. 4 5 6 7 8 9 10
10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Marag makuanan pa ni sa kong mama og duha ka lutuan niya guys kay ta 21 man ka putol sa malunggay guys. So iya paning maluto sa ikaduha. Ang kani 21 na ni ilahi na to ning 21. So ito si Lupin. Si 21 man ako guys kay para si Motherland igo na lang niya hugasan din niya na lang ko ano. Eloy kay to mag 4 days na ron wala to nagherbal guys. Ipod mo text na ko. Ha? Di pud mo text na ko wala na siya herbal. Abot ra pud magdala ta nga. Mama, kinanglan din na siya na ay herbal kay daghan ba na siya gitik nga tambal nga mga isog ng tambal. Nang kinanglan ayud siya herbal. Lima dito siya. Lagi no? O ikay ba? 1. Akong mama guys, gusto na mo to siya diri magkuyo niya. Di man to siya ganan og kanang mingaw bikin imong dapit guys unya naanad siya dito pud ba nga. Bibo dito, malingaw ra siya dito kay na diri to siya guys, magsigir tog hinuktok guys kay magsigir tog huna-huna sa kong papa kay may mantong sige na mo siya giinan guys nga diri sa balay kay di ari peaceful kaayo. Ay mga utan diri, mga herbal. Gusto siya, kay hilig mo putugutan. Ang problema, mingaw kayo di ari guys, may hinuktok ra to. Pwede po siya diri maninda nya. Hinay mo diri ang tindahan guys, kay wala ba kay tawo diri guys. Tapos kusog man dito sa tuburan nya, malingaw po siya dito kay naas inday dito yang apo, malingaw siya siyang apo. Anda diri pating mingawa 2 4 6 8 10. Walay bata. 12, 13, 14, 15, 16. Ako din nagituyo guys nga mga kanang bata nga malunggay akong gikuha kay para kuan. Sakto na ni ako. Ang bayabas. Tenindot ang bata nga lawas guys, malunggay. Lawas sa malunggay nga bata mo pagbukalan dayon. Unya guys, mohapit pamig mga dahon ani guys, dahon sa sabana. Kay mo man ingon sa mama guys kay katuyang diri nga dako kay ning burot na yang diri dako kay guys, mo arthritis ba nga nana. Nawala guys, gamitin siya aning kaning malunggay dayon. Sabana, bayabas og kaning daw sa kalabasri og dahon sa gabon. Nawala guys ang iyang hubag. So nang dili siya pwede mawadaan ani. Nag-inom na lang ko nga na. Unsa man imong giinom nga may herbal dir siya nga. Inom na siya daghan nga tubig ko nga di man ka pwede mawad og herbal kay naman kay mga tambal nga kanang mga iso kay nga imong gipang-maintain. Dapat mo inom siya ani herbal. Murag manguha pa kog isa ka putol ani para tulo ka kuan ang ihang mainom ay maluto ani. Tulo ka lutuan. Ay daghan akong malunggay dage. Ako mao di pa mo akong mga malunggay guys kay kanang kuan ba mohapit na ning kuan sa kuryente. 2 4 6 8 10 12 2 4 6 8 10 21 na ay sobra duha. Sulod na po na to si Lupin. Ay 21 man eh. Dayon ang kani pong mga dahon ani guys. Butangan na lang nako nadaan og dahon. May no, kamutan na lang mga dahon di ari ba. Kay para ay ko ni mama lutuon na lang dayon.
Oh, diretso na lang yung luto, guys. Private kay na among motherland ha. Ang motherland namo dapat ang pingan na kay tigulang na. Dapat si motherland pahuway naman ta na siya, guys. Kana ditang pahuway na mag-relax na siya ba. Naman ta na siya boarding house, pwede raman ta na siya sa iyang boarding house magpundo. Pabuhi raman na siya sa iyang boarding house, kay wala naman siya anak gibuhi. Yan na lang magkagalingon. Magkatawa lagi siya, guys, kay kanang adto mig Cebu, guys, magpa-check up. Magkatawa siya, guys, kay imbis wala na siya anak nga gipa-eskwela, guys. Ang kita nung sa boarding house nga imbis pang kuan ra niya, mapunta hinuon sa iyang mata hinuon, mas labaw pa hinuon daw kuno na siya gipa-eskwela kay iyang mata mahal be kay nagbayad na iyang mata, guys. Pare atong last na mong adto dito, guys. Ang isa ka mata nga cleaning lang, 19 ang isa ka mata, mingani kay na ang isa ka mata niya na libre sa PhilHealth. Mo to ang iyang nabariyan, ang isa ra ka mata 19,500 unya plus na apag ito gibariyan nga 15,000 kapin, lahi ang 19,000, lahi pang 15,000 plus tambal pa niya, guys. Tingkabat ito 50 kapin iyang nabariyan kung dito mi. Iyang ay dili di ay may. Kay iyang tambal ato ko anang to 30,000. Unya kulang pa to og pulo ka tambal. O 30,000 iyang tambal, 35 ba to? Plus 19,500 plus 15,000. Oh, nya plus amo apang kuan, guys, diti pa namo sa barko, guys, plus kaon pa namo. Dako gasto oy. Kanang ato mi og Cebu, guys, magpa-check up mi sa kumama, dako man kay nagasto kong mama ana. Nya dili siya kuan, dili siya matulog og sayo nga dapat matulog siya sayo kay iyang mata kanang pagka-cleaning karon ba tutong adto nang last month. Kuan gihapon na kanang laser gihapon na pagka-cleaning. 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So, magkuha ta dito katong mubo-mubo lang ang malunggay, guys, kay atong ipon ato kay 14 raman to. 14. Pito ang ipon o, guys, pito. So, kaning mubo ra nga kahoy atong kuhaon. Na nakita kong kamot dinukdok. Magkuha ta gamay-gamay lang. Diri daw. Bot, magpatakag pangihi bot sa kaya kung nilabahan o maihian nimo ang aka. Di ari wala na diri o kaya giibot na nako anak kani o. Pwede ra ni o kay kuan naman ni o kani. Murag daot na pod siya. Kani. Kari at sa butang diri ang camera. Ara kung gitanong nga tanglad, guys, oh. Kana. Na tanglad. Na. Apa dress gawas, oh. Ara. Duha ka tamnanan akong gitanom, guys, kay ang katong isa nga nasa gawas para to sa mga silingan ug mga ayog tanglad na aray tanglad sa gawas. Ang kanang nasa sulod mo na akong kuanon para di na ko magawas-gawas kay say kapuyan ko mugawas, guys. Uy. Mugawas ra ko, guys, sana makuan ra ko gawas kung wa na jud ko herbal mo nang gawason na lang jud nako kay nang herbal na ka mo sa gawas mo ko tanom diri. Ilan ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 16 17 18
19, 20, 21. Ay, nabilin guys. Ay, nabilin. Kanina lang, ilisa na to. O, di na tulog ka kuang lutuan si Motherland. Din usa-usa ani guys, butangan ako ni og mga dahon niya kay para yung luto ni Motherland guys, diretso na tak-ang hugasan na lang ni. Yan, abot na ko ani dito sa tuburan guys. Ako yung muluto ani mo tak-ang kay para si Motherland. Makainom dahil kay kung si Motherland guys, unya pan gabi makatak-ang kay busy kay sa tindahan. Yung anak siya ka-busy dito guys sa tindahan. Ano? Ako na lang din muliyok ani guys para makainom siya herbal. Uy, kaayo. Butang na sa basura. Ang akong bao po, na po'y tangkong. Paano po yung tangkong? Naman tangkong ilang jug-jug ga. Katunan di pa nga ini jug sa kuha nga tangkong ba na. Alang sa kalan, wala di managan. Kaya sa kalan kita no. Ang kuha nilang jug-jug. Ano ta? Ano tayo tulo ka silopin. Sa isa ka silopin guys, 21 ang sulod ani. Na guys. Berarti Suriano bisa minta nih, ya ini ya kan? Si? Berarti Suriano ba? Sa una, Hmm, pinagulat sila. You come easy to me. That is our love. Alright guys. Nagugay ko guys again, nangihi ko. Ipabugdaw pa na ko ang biyabas guys kay gaso-aso pa sa kainit. Lami man guni siya imnon guys pag init kay ngano. Magsingot-singot din ang kana bitang imong gi-feel nga sakit sa imong kalawasan guys. Mga wagtang gyud guys, promise. Akong punan ang ginamos. Akong ginamos nga homemade. Ay. Magkatabang nga ginamusa ba kasi kana bitang mangita ta ginamos guys na ari ginamos. Maghimo na po dai ko balik kay gamay na lang man dai niyang ginamusa oh. Maluos na kaay guys, isa ka duha ka bulan na ni guys. Magduha na ni kabulan, malos na kaayo. May kayo guys, oh. Nakita jud ko sa YouTube may nga ning ana gud ang YouTube may nga. Kana daw kuno naay masak kanang bag-o bitaw kana ulian sa imong sakit. Para nanggikan kag ospital na admit ka. Then kaang kagkardaba nga kanang saging madisgrasya gidaw ka mo na to kang antikurason kay hikan siya ospital nang gawas siya ning gaon siya ginanggang. Kay mao giniingon nga pag kuan magsakit kanang magsakit mo or masakiton mo bawal gidaw ang saging nga kardaba may kay mo kuan pare ko mo sa una ning taas mo sugar. Napabini mong kaon atong hilaw nga saging nga kardaba.
Sugar, uy. Oh, akong bana guys, kaon na siya kardaba guys. Hilig man na siya hilaw nga saging kardaba guys, kay good for the heart daw. Kaon siya guys. Ingala siya guys, at kurog-kurog siya guys. Lain yung pamati dayon. Pag check sa sugar, protein taasa guys. Saging dito nga kardaba mo nang bigid na siya pwede saging. Hilig ra ba kayo mo kaog pinarito nga saging? Dahil na pagkaon na ng saging kardaba may oy. Kuan na lang ka, magkamuti na lang ka. Hindi salpot ka na. Pandesal? Kani. Sige na, pagkaon na, hindi ako mag-eat. Ingon bitaw ko nimo ha, ayaw na ko bulata kay Wala po ka. nang ako ang schedule, lahi na akong schedule sa kaon, kaya napa ko gipag-inom nga tambal. Tangan oh, ginamos guys oh. Imong egg diri oh. Ginamos. Ginamos. Butangan na pag suka oh, kung suka oh, lami kayo oh, dagan kay kuan. Nara oh, mananig timpla. Lami ay. Ano na? Lami kay nid na ikamanting may ba? Wala naman ko kamanting sa babaw baligya oh. Tingka ng kamanting butangag tuno guys, walami sad kaayo. Giisnak-isnak kay kaning nagdayit ta kana jud atong kaonon mga ingon ana ba kamanting kamote. Saging nga tundan. Agart lagi na heart. Twing. That's the way you are. Twing. That's the way you are daw. Heart daw, yan kasing-kasing sa kuha guys. That's the way you are. Sakto yung English guys. Kamu na bahala sa iyo in English guys. Ay, kayo makalibog man. Magbutang ko og tubig sa kuang. Butangan kasi ko inom tubig guys. What don't come easy to me? How can I find a way? Only to say I love you. Words don't come easy. Mo ba, Nay? What don't come easy. At sang dimpyon ang ato ang kuan guys, dabbers kay gigamit mang guniga gabi guys. Iluto ag itlog ni banana. Pag uli na mo gabi guys kay wala pa man dai siya panihapon na. Nya nagdala man pugog fried chicken. Nagluto na lang pugog egg daara, nagluto na lang pug egg daara sa kuan. Sa gas range. Well, nag-prepare ko siyang pagkaon siya pod. Nagmaniho ko siya sa iyang itlog kay ganan na siya itlog guys. Muna pagkakaon na mo guys, igwi na mawala ang itlog kung naami stock itlog. Kung wala stock itlog, palit sa kuan, ito ba masilingan. Mike! Ano na po dahil, makamog na pong daddy ron na. Bang pangan kana mo mga pro-babies kay sayo kinanangaon. Kami wa pa mi pamahon sa nay oras. Na sila mo sayo kinanangaon og tingkaon na mo magsamok-samok mo patong paglamisa mo na maduklan. Ay. Maduklan guys kay kanayang lang ulo pa pagkagahiya. Nabopos batang gamay. Unya guys, naglakaw na ko, namo, hipuson mo to na ko kung nilabhan guys, kay balo jud ko muulan na sa niron. At least nainitan ba ang nilabhan guys. Ako aning itapad na ko na itong tubig guys, kay masigira ba kung inom tubig. Na pala away man jud kaayo oy, mga iro ang nang hilabot. Oy, beke na mga iro kay wabi na sila mga kaon. Ning kamot og pangitag kaon. Go. Go. Nanilig ka diri, May? Wala.
Nanilig ka? Nanilig na dahil si banana, guys. Mulingkod sa ko, guys. Kaya nakita kong bagtak, guys. Ganina, radyog ka ko. Pinindo, guys. Nilingkuran, guys. Murag karaang tawo. Maupagani pag lingkod na to. Hinday. Dapat dalunggan. Ha? Ibo. Dapat dalunggan mayroon na anak ko. Wala na. Ikubuan ng hibit ang dapat dalunggan. Gina na kong helper day, prasuan na yung biro day. Sa amo rin na yung balay te. Na guys, wala nagpaabot ko sa ko ang bayabas nga mabugnaw-bugnaw guys. Paglingkod-lingkod sa ko din, unya arap ko dapit mo kon. Karong adlaw wala ko na exercise guys kay kung naa si banana guys, magyaw-yaw man na siya magsitag exercise. Ingon siya di na daw ko mag-exercise kay naniwang na daw ko. Sa isa ka semana kadua na lang daw ko mag-exercise. Magpahaway ng pugko guys, gigikapoy ko guys sayo pa sa buntag guys ga. Kitaw-kitaw na ko di ari guys nga. Tanan ako naning init man alas 5 kun ni mata ko alas 4 guys. Unya kay Sabado man kay way trabaho si banana so natulog ko balik pag mata na ko guys hayag na alas 5:33 na. Hayag na mo to nga. Naglungag dayon ko pag man ako glungag, nagtrapo ko sa mga kuan di ari. Nagprepare ko pagkaon sa mga pro-babies pag magpakaon. Nang laban na dayon ko giapas ko sa init guys kay unya sure magkuan jud ni. Magulan. Napoy naglangi guys oh. Naglangi kay naduklan man. Naglangi ato ni pasulon si Dudong kay datugan ra ba ni Bots oy kaayo. Napiang unya ning bataan eh. Dali na. Grabe kay makadatog si Bots nila guys. Oy loe kay satanan guys mga piang. Naman dai dito oh. Si Bot sili ka dool ani ni Dagol kay stricto man eh. Di man sila friend ani ni Dagol ug si Bots. Hi Botcheng. Tara guys sa bintana guys. Hi Botcheng. Mana makag-eat? Ikaw ba dili lagi ka magkuan ba kay agoy Diyos ko lord nimo Dagol isara ra jud ka kahampak ka ni Bots maimpas jud ka kay parting gamaya nimo. Ali dali to. Ay mami. Dali. Dali. Dali dayon. Kina. Guys kay balom mo guys kagahapon guys kay dito man nagtuburan guys ini nakauli min ni banana ngit-ngit naman uli mi dali-dali guys kay diri ra mi na ni hapon guys. Kay balom mo guys unsay gihimo sa kong mga for babies ni Inday Beauty og ni Dagol. Tanawa guys nakasala guys pero wag ginamo gibunalan guys kay unsaon man nga waslay na oh giguba ang remote namo guys among component nga Sony guys. Kana nga component namo kanang gitabunan nako guys kana guys kanang gitabunan nako pink nga kuan guys
Mao ni ang remote guys, ang component na mga Sony giguba nila. Oh, tanawa, magamit o baka ni? Magamit o baka ning remote o nga perti na magpulpuga ang diari. Wa baka ni na kon may di na ni duda na ko may di na ni magamit may nabuak na gyud siya oh. Minggani guys kay dili remote sa among TV guys kay kung remote sa among TV ang ilang giwakwak di na magamit among TV guys kay dili na pwede way remote. Minggani gyud. Pero sayang kaayo ba kay Sony guys, Sony. Ilang gikuan kani unta to ilang giguba oh. Kani platinum ba or kaning unsa ni? Kaning satellite ba kay makakuan naman ta pero naman siguro baligi ang remote ani ga no sa kuano nga ano ilang ka remote ani guys kay kaning satellite ang remote aning satellite 450 man ni ambot lang kaning sa Sony ila ka na narao kaning duha nakasala oh kani o kani mao ni kani nangakasala na lang ni mga unggoyan ni lopig pa yung mga wakwakon ani ali dong bi to sang hingutan dong bi kay mitra sa pahuway pa si mami dong hinguto sa hingutan ako si Dodong guys kay daara na ang kamera ali dong maghinguto kong Dodong guys wala di ay para makita si mami ay si Dodong may nakita na Humutos kong Dodong. Eh, humot pa kayo mong Dodong, guys. Humot pa kayo. Humot kayo mong Dodong. Nakakay ko to dong, wa. Na to, baby. Bisag na ikuto ni. Nagit siya ikuto, guys. O katong gagmay. Takdan mo sila sa gawas, guys. Uy. Dagan kayong iro sa gawas, guys ba? Nya. Ipangkuto. Pero kanang talagsaon naman ilang photo guys kana bang murag manapod lang. Ana. Naikuto si Dodong guys. Natakdan ka Dodong. Natakdan. Ayaw, ana lang good. Ana, igda-igda kaya itong ngutan. Wala man na nagkaon si daddy. Nagtimpla man, nagkape. Mana, manggani kagkaon. Dagan, ikag ikaon ha. Kuto. Dili naman gud ako ni kayo sila maukay ni ilang buhok guys. Uy, kay kanang dagan kitag trabaho ba? Kay unahon ang virgin ito. Unahon ang trabaho diri sa sulod sa bay. Di ang ending, hindi. Pag umana rin ako tanan-tanan guys, mag-relax ko, mana mo din na si banana. Mga tulog ta palangga o di mga tulog, nawa na, di na ko ni sila makuan. Kitaw-kitaw ni ilang kalawasan magabi makitaw-kitaw na ko kanang dari magdula man na sila daan si Dodong padulaon man na mo na diri daan ay na mo igawas kay dili man na mo na siya diri patulgon guys kay pagkakadlawon mo gawas man gid ni siya nya nay usay ba guys maluoy man mi guys kay imbis amo nang pagawson magpitok-pitok ding mata guys mapakaluoy nga dili pagawson so makatulog gid siya diri pero mo lagi na pag mamukaw siya ug kadlawon pagawson gid siya dayon kay malibang man na siya ana. Una nga makamatag kadlawon kay pagawson siya para makalibang. Wala man kay kuto si Dodong kana ra man nang takod-takod ra ba. Ay wak. Akagikan wak.
Wak, kagikan wak. Yung mga kuto sa imong tiil. Wala man ning uli si piring lagi wak. Kita kang piring wak. Ilan na po siguro tong gigukod gabi mo. Tunga na po ning uli. Siguro guys, ning uli si piring di gahapon. Unya, wala man mi. Nga mo tong ilan na po sigurong gigukod. Kaya naman, naraman si Inday diri og si Dudong sa sulod. Si Dudong Dagol. Nara diri sa sulod na. Yan na po, itong giaway na po siguro. Kaya ano man po kauli. Nara to di sa gawas guys. Libot-libot na to di sa gawas si piring. Nga si Dudong kay magpuyo rin siya gingutan. Si Dagol po nagpuyo ra po gingutan. Ang pating liho kasi bots. Paglihok, permero, pagkadugayan, magpuyo na. Si Dudong gamay, magpahingutor, yun siya. Pero sa iyang kamot, di ni siya magpadili. Iyang gunloton, iyang kamot, guys. Ibot ng itlog ni Moron. Ay kuto sa MTL. Anak be, anak. Alay diri mami. Alay dari ba? Kapag ito na human, tindog na ka. O napay kuto. Ning tuwad. Ning tuwad ang bata. Ning tuwad. Undan sa pa ang bata. Nihida siya balik guys. Kaya balo siya guys. Kaya wala pa siya nung maghinguto. Putan niya si Bret ni si Dudong guys. Kana unsay makita niya sa iyang amahan nga si Bots guys. Ihang sunon. Pero dili ni siya kanang kuan guys. Dili ni siya kiat. Makakuan siya ba kanang kanang makasuon sa iyang amahan ba si Bots. Ha? Hindi dapit mo. Inom pa man kubiyabas. Dan ada kumiyabas, uminit pa ba? Adira ka nang itong ba, katong istrep nga baso. Init pa ba? Ambi ko nga, kaya kong imnon. Init pa kayo? Di daw. Kahit na? Malanay. Ari na daw. Mag-inom na ko og bayabas guys. Kay makaya na daw, yun ni banana. Tulog ka na. Ah, tulog ka? Mapagit pag umani mo kaon, natulog. Unya na dapit. Ay, urot ko ka din. Nawa sa oras, unsa ko oras sa mukhaon. Ah, ipayap na ko ang minutes guys kay kinanan man na og 30 minutes ayas sila ng tiyan. Tagay ko ng vitamin sa ko nga pula o para madungan. 15 at 20. Alas 10:20. Dua? Mm. Well, nagpaabot ta sa tong time guys, maghingoto sa kundodong. Di man ko mag-rice guys. Ay, buntag yan.
Yaw-yaw ang maugas. Ana na po dong di tuyok dong tuyok ni. Ano mo na? Ibig mo ng helicopter. Kaya mo helicopter. Gin mo ka helicopter mami dong. Wala po siya kuan pod. Kaya ako. Wala po siya kanang nagpatuyok ka pod siya. Di mo helicopter ni mami dodong. 10:30 ko kaon ga na. Wala na wala ha? 10:20 na wala lagi ang signal ga. Hinay ang signal diri guys mo nang pag diri ko mag upload guys dugay ko maka-upload tungod sa mong signal nga hinay. Ganun siya kuto. Yang kuto guys sa lagsaon ra kana ra bitong nanapot ra ingon ana ba. Sa shampoo ni nila guys ilang shampoo mong gud man di kakao. Mo nang dili kayo makakuha ng kuto sila ha. Mga tagak guys, hindi makakita ko kuto to sa mga tagak ilang kuto. Dili magdugay ilang kuto sa ilang kuan. Ilahang lawas kay tungod sa ilang shampoo katong spray. Mana, tideng. Dito na pod kasi dagol na pod. Agol di. Looya oy. Gipang kuan. Ikaw tungdagon na kay kuto dong. Ay kuto dong nagol. Na dudong dagol o na Kuya Mad. Ay Kuya Madong. Ay Kuya Madong. Banana, matulog mo pag humagaon matulog na buing na nangitag sakit. Si dagol po na po siya kuto o kanang pangitaon po kayang kuto. Dahil ba niyang kuto kay pilit is yung panit. Kami kini lang pamati guys basta bag-on silang kanang kaligo. Kay nami kay lang tulog. Wala makikikuto dong. Wala dudong. Kani si Dagol, talagsaon na kining kuto mo kan ani niya. Guys. So, diri ra tataman guys. Salamat kayo guys sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. Karon ako na po i-upload guys. Dugay na po kayo ni mag-upload guys. Ugma pa ni mag-upload kita sa na video. Pero maadto may migtuburon unya guys. Kusog man ang signal dito. So, dali ra na ako ni ma-upload. Ma-upload ni sa mga adlaw kay taas siya mga isa ka oras man siya nga video. So, salamat guys sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. Kumita ba?
like and share, follow sa akong Facebook page, Facebook accounts, kung reels sa TikTok. Thank you so much guys sa inyong tanan ug amping tang tanan guys. I love you all. God bless. Bye everyone.